Di man ka ma-register sa kamera bay. Di mag Ngano humba ang humba? Guys, you know what? Anong gitawag ni siya bumba mayon ani? Ngano? Ayo mo singtin ni sa inyong utok. Anong gitawag nila bumba? Bumba is because bumok nga baboy. So, muna siyang gitawag na bumba. Pero ang ginanan sa pobre nga bumba, ano? Kaon ng pobre, ang dapaw sa nagmerger para dili ma-high blood. Ya balik na yon. Ya kaon na kanon nagmay lang gyapon para nga dili magsami ano. Pero ang pobre gali mo kaon. Umba ano. Kumutang kanon. Ano man ang pobre? Upgrading na pobre kay Gakutara na. Di gaistro din ang pobre. Dili, dato pa ni, dato basta matagalan ang dato ano. Ngit man. Otro kay Dato ni dato. Siyempre may nuktok na para at least ma-digest din yung pagtulon ba niya. Kung nga pobre ka lang mo inom og sparkle ano. Limugbog mo para ang kiki na sa babaw. Tigab yun, mga pobre. Pero ang datong tigab ano,